Come to the table, enter his presence, feast with thanksgiving, and celebrate his love. Come to the table, enter his presence, feast with thanksgiving, and celebrate his love. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mana sa kanimo. Mga igsoon, padayon natong iampo ang atong kalibutan nga duna untay panaghiusa o kalinaw labi na gyud sa mga nasod nga wa magkasinabtanay og dinhi sa atong nasod ang atong nagpadayon karon nga pangumpanya para niining atong eleksyon magmalinawon unta og magkahigugmaay ang atong mga political aspirants. Iampo sad nato og pasalamatan ang Ginoo sa atong mga benefactors and donors nga padayong nagsigi og tabang nato pinaagi sa pagpamalit aning atong mga slots para sa atong pista, sa atong Holy Week nga celebrations ug sa atong mga proyekto dinhi sa atong parokya. Ato karong andamon ang atong kaugalingon alang nining ikawalo nga nobinaryo sa atong kapistahan. Pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, tagda ang mga nagampo kanimo ug panalipli ang mga naglaom sa imong kaluoy aron human mahinlui sa buling sa mga sala, magpabilin unta sila diha sa santos nga kinabuhi ug madalangan ha sa kabilin nga imong gisaad. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa Heneses. Unya miluhod si Abram, dinuko ang iyang naong sa yuta, ug miingon ang Dios, kini mao ang kasabutan nga himuon ko tali kanimo ug kanako. Isaad ko nga mahimo kang amahan sa daghang mga nasod. Sukad karon ang imong ngalan dili na Abram, kundili Abraham na, kay gihimo kuman ikaw nga amahan sa daghang mga nasod. Pasanayon ko ang imong mga kaliwat, ug ang uban kanila mahimong mga hari. Mudaghan pag-ayo ang imong mga kaliwat, ug mahimo silang mga nasod. Tumanon ko ang akong saad kanimo, ug sa umaabot mong mga kaliwat, ingon nga walay katapusang kasabutan. Maimo akong Dios, ug sa imong mga kaliwat, ug ihatag ko kanimo, ug sa imong mga kaliwat kining yutaa, diin usa ikaw karon kalangyaw. Ang tibuok yuta sa Kanaan, mainyo sa dayon, ug mahimo ako nga inyong Dios. Ang Dios miingon kang Abraham,
Kinahanglan usab nga tumanon mo og sa umaabot mo mga kaliwat ang kasabutan tali kanimo og kanako. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo na hinumdum sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo na hinumdum sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Paabutang Ginoo diha sa iyang kusog, pangita siya aron magalagad kaniya kanunay. Hinumdumi ang kahibulungang mga buhat nga iyang nahimo, ang iyang mga katingalahan ug ang mga hukom nga iyang gibuhat. Ang Ginoo na hinumdum Sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Kamong mga kaliwat ni Abraham, iyang mga sulugoon, mga anak ni Jacob, iyang mga pinili. Siya ang Ginoo, mao ang atong Dios. Sa tibuok nga yuta, nagahari ang iyang mga hukom. Ang Ginoo na inumdum sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Nahinumdum siya sa kahangturan, sa iyang kasabutan. Ang iyang gipalungtad sulod sa usa ka libo ka mga kaliwatan, nga iyang gihimo tali kang Abraham, ug pinaagi sa iyang panumpa kang Isaac. Ang Ginoo na hinumdum sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. ang mga pulong mo, O Ginoo, magligon unta sa mong pagtuo, ug agaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Ginoo. Miingon si Jesus ngadto sa mga Hudiyo, sultihan ko kamo, ang magtuman sa akong gisulti dili gayud mamatay. Ang mga Hudiyo miingon kaniya, karon natino na gayud namo nga giyawaan ka. Si Abraham ug ang mga propeta nangamatay, apan nag-ingon ka, ang magtuman sa akong gisulti dili gayud mamatay.
Ang among amahan nga si Abraham namatay, labaw ka pa ba kang Abraham? Og ang mga propeta nangamatay usab, sikinsa ka ba sa imong panghuna-huna? Si Jesus mitubag, kung pasidunggan ko ang akong kaugalingon, walay bili ang akong dungog. Ang nagpasidungog kanako, mao ang akong amahan, ang inyong giingon nga inyong Dios. Wala kamo makaila kaniya, apa nakaila ako kaniya. Kung muingon ako nga wala ako makaila kaniya, mahimo akong bakakon sama kaninyo. Apa nakaila ako kaniya, og nagtuman ako sa iyang sugo. Ang inyong amahan nga si Abraham, nalipay nga makakita siya sa adlaw sa akong pag-anhi. Nakita niya kini og nalipay siya. Ang mga Hudiyo miingon kaniya, wala ka pagani kalim-an katuig og nakita mo na si Abraham. Si Jesus mitubag, sultihan ko kamo, wala pagani matao si Abraham, ako mauna. Og namunit silag mga bato aron siya ilang batuon, apan mitago si Jesus og bibiya sa templo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang atong Ebanghelyo, kung imagino nato ni siya, nga kita maoy gikaatubang ni Kristo, karon ba kita dinhing nanimba, yan ay mukalit og anhi dinhing batanon nga pobre kay ignaong, kay bao jud kag kinsay ginikanan, kay bao sad ka nga wa ginay grado, nya mukalit dayog ingon, ako mao ang anak sa Dios. Ang motuo aning akong isulti karon, di na gyud mamatay. Motuo mo? Nya iya din kong pahilomon, Padre, ayaw na pagwali diha, kay mas labaw ko nimo. Saman, motuo mo? Na, lingo-lingo. Di ba? Maglison magani tagtuo sa usa ka pari, nga muanhi dinhig kalit, nya wa ka kaila og ipadala banas obispo, usa impostor bating ning pariya. Unsa nakagyog kaila gyud kag diin asya gikan, ay sila kay bawo man sila diin ni siya gikan. Stilag mo kalit og ari diri nonoy kaning taga-Sasing ba? Kaning taga-Sasing boys nato ba? Nya muanhi din mo barog di pader. Ibaw ka nga labaw pa ko nimo og maminaw kas akong pulong, makuan gyud ko. Di na jud ka mamatay. Nya wara bay laing pulong ni mga bata, pader, paklans. Pader, 20. Wala ba na ilang pulong? Pader, snacks. Mo na ilang kasagarang pulong. Anya, motuo ka ko ana. Nya kibaw jud kog diin sila gikan. Lisod no. Lisod eh. Mo na si Jesus, imbis nga dawaton siya sa iyang panahon ba, gibato hinoon siya, gisalikway, og niinding gyud, hapit na kita moabot sa atong selebrasyon, nga gilansang gid siya sa krus. Dili sayon ang pagdawat sa pulong sa Ginoo. Kay kining atong kaugalingon nga limitado kaayo, in quotation ba, limited ba, dili katugkad sa lawom nga kamatuoran. Kusog kay ni siya mo reklamo, basta din siya katugkad. Unsa may angayng buhaton, kinahanglan nga mo angkon ta nga dili nato matugkad ang kabubuton sa Ginoo. Kana mo importante. Muna si Abraham sa atong unang pagbasa, miduko sa iyang ulo, mihapa at ubangas Ginoo, kay kahibaw siya nga labaw kaayo kanako. Ug unsa may saad sa Ginoo niya, sa timan ini ha,
ayaw nig tugkara, saad ko ninimo, ayaw nig sabta, tuuhi ni, kay di jud ka kasabot ani, nga sa imong katigulangon karon, ilisan na nako imongan, gikan sa pagka-Abram, himuon ko ng Abraham, kay mahimo kang amahan sa dako nga kaliwatan, mahimong mga nasod ang imong kaliwat, og mahimo pag yung mga banggiitang hari sa kalibutan ang imong kaliwat. Yan, nag-edad na kag 90 anyos, wa pagi anak bisan usa, mutuo ka na, pero si Abraham miduko sa iyang ulo og mihapa sa Ginoo. Mao nay sakto. Di ta kay magsigig analyze, siging analyze. Hangtod sa sige na tong analyze, din ahinoon gid ta katugkad. Hangtod mo ingon na lang ginunta, di na tinuod oy. Binuang nang iya. Tanawa unsay gisulti diri sa mga Hudiyo. Karon natino na gid namong giyawaan ka, nabuang ka. Di ba? Kay magsigi man gud tag tugkad, di man ta katugkad ana. Ako bitaw kanang kada nako humili diri sa ilo alang ko mukumpisa lang gyud ko ninyo. Di man jud ko magpreparar. Igo ra jud ko mubasa sa ebanghelyo, nya man malandong ko didto sa mga pagbasa tanan, mamalandong ko night before ini kabuntag. Nya moingon ra jud ko, Lord, magmisa man jud ko ron, mosimba sa kus akong misa. Ikaw lay humili, ako lay sulti. Ana na ikay humili, ako'y sulti. O di, relax kay kustanan. Wa ko'y gipreparar, kaning akong ipang sulti din nga, palit mong slot. Dili man na ako. Iya man na. Bitaw. Nya kung mutuo mo, ana, sus, wa mo'y kamatayon, Adi mo mutuo? Kana. Og mutuo lang yun mo na, pero magsige mo yun, kapoy sig palitan ng slot. So tayo di mamatay. Kato ganin ni palit niya 500 ka slots nga tag 1,000, patay man gani. Na, og anaon ninyo pag-analyze, kutob ra kita diha. Musangko kita sa pag-reject sa maong pulong. Kanang moingon ko ninyo, ang mopalit sa slot, malangit. Ana, di man na ako god. Sa Ginoo man na, kang San Vicente Ferrer man na, nga tuan na ros kiliran sa Ginoo, kang Mother Mary man na, kanang mayon ko, palit mog slot para sa kapilinya. Karon natukod man yung kapilinya, na consecrate na, nindot na kay nga Pilgrim Center. Kang Mama Mary man tong pulong, di man to ako lay tigsulti. Mausa na nga, ug unsa sa i-donate nganhi, bahin aning ato mga slot, di jud kumukuha bisag 1 centavo, ihatagin anak ko simbahan og unsa say gusto sa Ginoo nga pahilunaan ni ana. Kay maikog man ko kay siya may gasulti. Apil na gyud mga kolekta wa man kumukuha ana. Nalang ko stipend. Ay ako unsa nang katungod tingali nga mudawat sa kong stipend, di ba? Bisan pag gani ang akong stipend, ako pag nang ibalik nganhi sa simbahan. Kay nga naman nituo man kong giingnan ko sa Ginoo nga poverty maoy imong kinabuhi, paria ka. Pagpakapobre aron madato ang imong parokya. Matanawa karon, di ba? Arang-arang na gyud pagkabutan atong parokya. Karon pasalamat ta ang ato ditong gi-expand nga lugar kanang atong parkingan na asay nihago nga atong mga igsuon nga generous kayo na nagisugda nag-espalto. Mahuman ko na karong adlaw tong iyampo nga di mag-uwan haron hapsay kay ta dinhi mo gamit karong pista pohon. Di pakpakan na to ang Ginoo. Nindot ana. Hinaot unta nga ang tanang nagtrabaho diha ni overtime gyud gabi tagaan unta guway sukod nga grasya sa Ginoo. Tinuod ba na? Tinuod gyud na. Kay gatusan kapilo ang iyang ihatag. Mo na si Abraham mituo niini og napamatud-an gid ni Abraham nga tinuod kini. Og nahimo gid siyang amahan hangtod karon siya mo'y amahan nato sa pagtuo. Munang musunod kitang Abraham, di ta magsigig analyze, musunod sad ta sa simbahan. Na karon umaabot ng eleksyon sa atong nasod. Unsa may gitudlo sa simbahan? Dili ang pagpabor sa partido. Naa gani taga simbahan nga mohisgot og partido, buangon na. Di na siya tinuod nga mensahero sa Ginoo.
Unsa may tinuod nga baruganan sa simbahan, atong pilion ang gitudlo sa Dios. Unsaon man pagkahibaw sa gitudlo sa Dios, mopili ganita magampo gid ta. Mangayo ta og enlightenment sa Ginoo. Haron inig paminaw nato anang ilang mga diskurso nga naa diha sa social media or naa sa ilang mga rally, maminaw ta nila. Mangayo tas Ginoo og lamdag, Lord, mao ba ni siya? Parehagod anang kabong mga babae nga mga dalaga ug naay manguyab ninyo pag-ampo san mo ayaw mo nang kilig-kilig. Hala ka gwapo, hala ka matso, hala idol nako, idol, ludi na maludan gani ka, suka-suka gino ka. Ludi ko no, ludan na yon. Di man magampo. Lord, unsa man ni mao na ni? Love bang kay nako siya, mao na ni? Mausa na kami mga pare, ug naa siya mag-text-text na mo niya. Ludi sad kaayo. Moingon sa mi, Lord, biyaan ning pagkapare. Lami man kay ni Lord. Unsa man ni? Undangon ko na ning akong chastity, kani akong celibacy. Magampo tas Ginoo. Mao na ang maampuon nga butante, kung kitang tanang mga butante maampuon ta, makapili pud ta kay daghan man kay ni silang mga kandidato na aman ani mga Dios no na sa yawanon, na sa murag di kay tantong yawanon, na sa di kay tantong Dios non, makapili ta sa sakto, dili mo ending nga nag-away na ta, unya ang mapili sad nato ato sang respetuan. Ang gahom sa Ginoo mo itong tuhuan nga maoy ni daog, ug atong tuhuan ug atong suportahan ang mudaog sa eleksyon, dili kay punayag daot tungod lang kay wa mo daog ang atong gibutaran, magsige na tagdaot sa nidaog, binuang na, di ba? Unya nahitabo ni sa atong nasod nga ang mudaog sa eleksyon lokal ug nasyonal girespetuhan sa mga nangapildi. Nahitabo wa, naipipila. Congratulations, nakakita mo kandidato nga napildi, nga nisuporta sa iyang kaatbang. Naamoy na ilhan? O naamoy na ilhan, kanang tawhana, wa na nay kamatayon, kay gasunod na siya sa Ginoo. Kana bang mo suporta, mo abag sa iyang gisuportahan or sa iyang kaatbang sa una? Oy, ang nahitabo hinoon karon, away to the max. Ngano man, wa ta maliwat ni Abraham ga sige ra gid tag-analyze, ginamit ang atong limitado nga kahibalo hangtod na lang hinuon mga suko na lang ta, magsige na lang tagyaw-yaw hangtod ang simbahan ato ng isalikway. Din aginon mabati si Kristo, mutago na si Kristo. Muna diri sa atong kuan ebanghelyo, mitago si Kristo og mipahilayo kay di naman pabidawon ang iyang tingog. Si San Vicente Ferrer nagpailob sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Kaning pagpailob sad ato sad ning grasya. Pailob ba? Ay lang sa pamugos. Na, di magita paminawon. Pras nako karon, wa pa manggid mahurot ang slat. Pailob lang ko. Di ba? Pila pa may atong halin karon, dagan-dagan pa man. Ako lang ning i-announce kay may nang makaibaw mo. Kung sa rally, asa kuan ba sa akong wali. Ang atong halin sa paras pista ni abot na sa atong SOS-BF ni samot ni abot na og 6,261 slots. Pakpa. 1,739 slots na lang ang nahibilin. Mahurot ka ni karong Sabado. Pista naman ginato. Hurot niyo Tuo tana og di sa ni mahurot extend. Adto tas Holy Week ko to. Si Harog wa gyud mo ipuasa diha, ting puasa ko na ang Holy Week. Di sa to pa mo fasting ka, mo abstain. O di ang inyong gi-fasting o gi-abstain panahon sa Holy Week, ipalit og slat. Ini ka Easter Sunday, mag-rejoice ta, makaingon ta, yes, hurot gyud. Easter celebration gini. Ana. Tanawang inyong mga naong wagin mo yun. Nya sa ato sang dopes, sa atong kaning kuan dinhi, sa atong mga para sa atong project, sige magitag project ani.
1,267 slots na ang nahalin. Papakyapon. Ugma, manghatag unta ta sa atong bugas, katong tag 5 kilo. Nya kay mura mag-apiki kaayo, kay naatay Grand Motorcade. Ugma, alas 8:30 sa buntag. Ngantanan yung mga kapilya mo apil. Grand Motorcade, yan napagitay foot procession ugma nga mulibot ta diri gamay ngadto pa dong sa Kurba, ngari pa dong sa Limugmog, ana lusot dinhi. Ika-alas 3 sa nasapon ang Grand Motorcade tuyok alas 8:30 buntag. Nya ang atong misa ugma nga nobina ikaduha alas 11 na sa udto. Na diha atong schedule, tanawa lang yung gawas. Ako lang yung gipahibalo kay nga naman murag mo'y honghong sa Espiritu Santo, no? Nga ay sa panghatag og bugas kay kinsa may mudawat ana kinsa may muhatod nga mag Grand Motorcade man. So sa Lunes na ta manghatag sa atong 2,500 ka mga packed rice, sa Lunes na ta mohatag. Nya napagigilamdag ang Espiritu Santo nako, manghatag ka nga upat pamanggani na kasako, 40 pamanggani na ka packed rice ang imong nadawat, unya manghatag kag 2,500 asa man ka na mangita ugma. Na hangtod pa ta sa Domingo mangnawat og mga donations para sa packed rice 5 kilo. Hatod mo din 5 kilo packed rice hangtod nas Domingo. Binditas Lukay karong Domingo, hatod mo din na ato nang dawaton kuwangan pataog mga 2,596 ka 246 ka sako nga tag 5 kilo packed rice or 2,460 more or less ka 5 kilo packed rice. Nganong ato maning gibuhat tungod kay mituota nga ang atong mga kabus nga mga kaigsuunan, kabus nga mga pamilya dinis atong parokya, nining upat ka barangay, San Vicente, Santa Cruz, San Roque, Tabla ug Lataban nga mga barangay, mao ni sila ang naghunghong nato karon nga gigutomi. Gusto sad ming muambit sa inyong kalipay. Dili mi makaanha kay bisan ganig pamliti wa mi. Wa gani mi hapit bongbong sa among balay. Ang among lungagonon mangarga o sa mi, muak-buak o sa mi anang mga tukog haron among ibaligya. Ana, arang-arang mamudihang paria mo kay inigdupa ninyo na anang mamoy sudaan sa lamisa. Kami diri pagbas init sa kainit una pa may makakaon. Na nibati ko ana kay ako sa nang kinabuhi sa una pero karon dili na kaluoy Ginoo. Kutob nag-edad ko 23. Pag-graduate na ako sa college 23 anyos naman ko ato. Diha ko nakatilaw-tilaw og musinaw ng akong simod kanunay. Kanabang naanay mantikaon nga makaon pero sa una gikan sa usa ka tuig hangtod gyud 23 adlaws minatay ra gyud og pista klaro kay musinaw diri unang hasta ng lubot sa sardinas kanang sardinas banglatang ukban linuan pag ginagsabaw kay ibubo mag-ilog pag usahay ako na sadto nga li ako kay naapagi baho sardinas hasta nang namilit anang giukab ni papa ing ana adnaon pag ginastudlo hangtod mga samad lang nun ta anang kuan kay tilapan gyud pero karon pero maminaw tas Ginoo og unsay iyang tambag ambiti putong imong giagian sa una kay napa may daghan dinhi sa atong parokya mga 2,500 more or less ka pamilya ang naa ni anang maong kahimtang or duol-duol anang maong kahimtang labi na gyud karon mao na manghatag gid ta hatag mo wa mo'y kamatayon di mo muhatag patay mo mangluhod ta para sa atong nobina. Mga igsuon,
atong gipasidunggan karon si San Vicente Ferrer nga gipili o giandam sa Dios aron mahimong anghel sa Apokalipsis, manalagna sa batasan sa grasya, apostol sa daghang mga gingharian o katingalahang agianan sa Dios nung gahom. Sa iyang pangama ato karong ibungat diha sa malipayon, mapaubsanon og puno sa pagtuo nga mga kasing-kasing kining mosunod nga mga pag-ampo sa nobina. Ikawalo nga adlaw. Pag-ampo sa pag-antos ug pagpailo. Ginoo nga makagagahom sa nga tanan, Dios nga walay sinugdan ug katapusan, gilig-on mo si San Vicente Ferrer nga manlalaban ko, isip taming sa pag-antos ug pagpasensya, nga tungod niini iyang gikaluy-an ang mga tao nga naguba sa iyang dungog ug nagalaban pagani sa mga kaaway nga buot mo patay kaniya. Nangamuyo ako kanimo, Ginoo, tungod sa mga panungdan niining sinugo mo, nga modelo sa pagbuntog sa mga kaaway ko, pinaagi sa usa ka pag-antos nga madlig-on, pagkaluoy sa tanan nga nagdaot kanako, kay aron tungod sa akong pagpasaylo, imo usab akong kaluy-an, pasayloon ug hatagan sa himaya sa langit. Amen. Usa sa mga milagros. Sa Normandia, ang usa ka pangulo nga sundalo nasamdan sa usa ka dakong samad atol sa panag-away sa mga kasundaluhan, nga nakaingon na nga ang kaaway niya nga patay na gayud siya. O gitunod nila siya sa usa ka danawan. Sa dihang misaad siya og usa ka panaad kang San Vicente, diha nakita niya sa daplin sa danawan ang usa ka kabayo nga sinilyahan. Nigula siya sa danawan ug nisakay ni adtong kabayo, unya miagi siya taliwala sa iyang mga kaaway nga yano ug daw walay kabilinggan ug wala sila makamatikod kaniya. Pag-ampo sa adlaw nga tanan, mahigugmaon uyamot nga mahan, San Vicente Ferrer, manlalaban ug manlilipay sa mga tao nga may debosyon kanimo, nga tungod sa kaayuhan sa katawhan, nagduaw ikaw kanila gikan sa langit. Ikuha mo ako sa gipangayo ko kanimo ni ining nobena, nagaampo ako kanimo, santos ko, alang sa pag-uswag sa santos namo nga pagtuo, alang sa panagdait sa mga haring Kristiyanos, alang sa paglaglag sa mga bisyo o pagtubo sa mga bertudes, alang sa mga kinahanglan ni ining imong lungsod, ug alang sa mga kalag nga makaluluoy sa purgatorio. Ug alang kanako, santos ko, maoray pangayoon ko kanimo, ang angay unta kanako, alang sa labing dakong dungog ug himaya sa Dios ug kanimo. Amen. Sa hilom mga muyo kita kang San Vicente Ferrer, sa mga kaluoy nga atong gitinguha ni ining nobena. Manindog. Sa matag pag-ampo ang inyong itubag, Ginoo, pamatia kami. Ginoo, pamatia kami. Alang sa simbahan ug sa tanan nga naghalad sa ilang kaugalingon ngadto sa Dios, nga maglig-on sila diha sa grasya sa Dios, aron makalahutay sila sa ilang pagpangalagad, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga kanasuran, nga mopatigbabaw ang kayusahan sa tanan, aron ang kalinaw nga mao'y gipangandoy, mahuptan sa kadaghanan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa malampuson ug malinawon nga piniliay, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang ni adtong nag-antos sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabaton na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo, Ginoo, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa kalampusan sa 2nd National Mission Congress karong umaabot April 17 to 24, 2020,
nga makabaton sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa salugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga nangamatay, nga mabanhaw na sila ngadto sa kinabuhing walay katapusan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Makagagahom ug maluluyon nga amahan sa imong dakong gugma ug kaluoy sa mga makasasala, sa mga kabus ug sa mga masakiton, imong gipuno sa gahom ug makaluwas nga grasya ang imong bulahan ug maunongong alagad nga si San Vicente Ferrer. Itugot nga sa iyang panigingnan sa pagpaambit sa iyang mga Diyosnong gasa nga nakahimo og dili maisip nga mga milagro, madawat usab namo ug mapaambit sa uban ang mga grasya nga among gipangamuyo kanimo niining novena. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kay magalampu ka nga tinuod, ug manlalaban ka manamo. Kay magalampu ka nga tinuod, ug manlalaban ka manamo. Kami San Vicente sa Diyos igampo, kami nga kanimo na naglaw. Kami San Vicente sa Diyos igampo, kami nga kanimo na naglaw. Ni Santo Domingo giduaw ka, ug sa bisti nga sagrado niya, nahimo kang tumungog sama, sa suga nga kanimo nag-iwag, ngainganlan ka ni Kristo nga apostol, ug mag-una nga matud. Kami San Vicente sa Diyos igampo, kami nga kanimo na naglaw. Naghanang uyamot nga Hudiyos, ang gipabalik mo sa Dios. Kung 8,000 nga muros, gibuhat mo silang Kristiyanos. Erihis dili gayud maisip, ang gikabig mo kang Kristo. Kami San Vicente sa Diyos igampo, kami nga kanimo na naglaom. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Nangamuyo kami o Ginoo kahimuti nga maluluyon kining mga sakripisyo aron magpulos unta kini alang sa pagtubo sa among kasantos ug sa kaluwasan sa tibuok kalibutan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo.
Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa pagbansay sa mga buluhaton sa Kwaresma, nagabadlong ikaw sa among mga bisyo, nag-isa sa among mga kasing-kasing anha kanimo ug naghatag kanamo sa kusog ug ganti, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Pinaagi kaniya nagadayeg sa imong kahalangdon ang tanang mga anghel sa kalangitan ug nagasaulog sa hiniusa nga kalipay. Uban kanila nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitasan. Daigon ng naganhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik ngan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ani ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa.
Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, og sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo, nga naa ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manasa kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy, kaluy, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy, kaluy, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami, kaluy kami, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay ng Palawad kalawat kanimo, panipamulong lamang mamaayo kung mamaayo ako.
espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Way sama ang gugma sa Dios salang kanimo. Kinabuhi giula aron ka maluwas, kalapasan kadautan sa taong gipapas, pasay lugugma ihatag sa Diyos. Dul kaniya kay mamati siya, ug salig sa iyang gugma. Kinabuhi tanawa ang Diyos pamatia, kanunay maghari siya. Hinaut Ginoo imong pamatiyo. Magampo kita sa among kabuhong sagasa sa kaluwasan, nangamuyo kami Ginoo sa imong kaluoy aron pinaagi niining mga sakramento, alimahon kami nimo karon og imo kaming paambiton sa kinabuhing dayon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat, mao ang gasa sa pagka mabungahon, fruitful, sama ni Abraham. Panmahitabo ra ni kung mutuo gid tas Ginoo, dili magpunay analyze sa iyang gisulti. Salamat sa mga ming hatag sa ilang ekspresyon sa pagtuo o misuporta nining ato karong nobinaryo, ang atong mga naglimpyo dinhi sa simbahan, nagdecorate, ang atong mga igsuon nga nagatiman dias gawas, ang atong pimag, ang atong mga frontliners, ang atong lectors, salmista, ang atong kantor, ang atong nagatiman diri sa atong sound system, sa TV monitors o ang atong mga IT nga maoy magpahigayon sa atong i-upload sa social media. Ang ato sang mga pilgrims karon, ang atong territorial pilgrims mao ang Cofradia de San Vicente Ferrer Group 8, kuyog sad sa atong mga business establishments nga mga owners sa Jaime Planas Jr., GP Helmet 23 Helmet Shop, Dale David Pipito, Don M. David's Convenience Store, Binjo
Gotong Central Visayas Home Health Care, and Barbara Gotong Tan Alpha Land Incorporation Real Estate Lessor. Salamat kay nila nya nga ato mga international nga mga pilgrims, mga online pilgrims nato, manggikan sa mga online parishioners, atong gi-recognize karon ang atong mga online parishioners nga tuwa nagpuyo sa Haiti, sa pag-pronounce Haiti, Bahamas, Puerto Rico, Singapore, Pakistan, Saudi Arabia ug Israel. Ang ato sang national nga mga online parishioners atong gipasidunggan karon og giampo ang atong mga online parishioners nga naa nagpuyo sa Misamis Oriental, Misamis Occidental, Bukidnon, Lanao del Norte ug sa Camiguin. Ang ato sang gipasidunggan dinhi sa atong local nga online parishioners mao ang naa nagpuyo karon sa Barili, Dumanhog, Aluginsan, Alcantara ug Ronda. So anhi kuyog taron ining atong nobinaryo. Atong pasidunggan ang nanag-offer sad nining atong misa karon, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Brad Matias o si Sister Rebecca Bagyo. Kanilang tanan masipang pakpak. Salamat kayo. Sa ako nang gikaingon og mga adlaw, alas 8:30 na atay Grand Motorcade. Niya inig kahapon, alas 3 sa hapon, na atay foot procession. Maglakaw ta. Niya maintain gihapon ang face mask, aron nindot tan-tanawon og naagya pong protocol. Niya inig ka Biyernes ang atong selebrasyon sa Pontifical natay Novena Pista Masses sa alas 5 sa buntag, naasay alas 7 sa buntag, o dayon ang atong Pontifical Mass kuyog sa atong Auxiliary Bishop, si Bishop Dodong Medifil Bilyones, alas 10 sa buntag. Nya humani ana ang atong Barrio Fiesta, maniudto tagdungan dito sa atong nang kilid nga yuta. Akong giawhag ang mga barangay San Vicente, Santa Cruz, Tabla, San Roque ug Lataban, mga barangay kapitan unta or ang mga chapel sa barangay nga magsabot-sabot na mo, magsugod na mo sa inyong mga decorations karon. Ato ning gihimong contest, duwa lang gud kining atong decoration sa street decorations, contest na siya. Last judging ugma niya chapel chapel base na siya. Ang sunod nga chapel base ang kadtong atong Grand Motorcade ugma ato sa mga float kanang gisakyan sa inyong patron ato sa na-contest. Nya dayon ang barangay base ato pa community of chapels kanang atong Barrio Fiesta. Contest-conteston po na nato kinsay kinanindutan og dekorasyon, kinsa say kinadaghanag pagkaon og kinadaghanan nga nikaon, og maayo ninyong pagka-resibe ang inyong mga bisita. Ato ng conteston. So kining duha ka unang contest, kaning street decorations o kaning float sa grand procession, grand motorcade, ihatag ni siya, i-release ang mga prizes ani, winners of consolation prizes, kung naamoy project sa inyong kapilya. Nya gikan ugma or gikan karong pista, ma-declare ang winner within 60 days, kinahanglan ma-withdraw na ninyo, o dili gani ma-forfeit na siya after 60 days. So maghimog-himog project sa inyong kapilya within 60 days. Nya kining Barrio Pista, outright na tong ihatag ang ang premyo. So 5 raman sad kabuk ang mudaog ana, usa ang winner, 4 ang consolation prizes. Haron inyo sa nang mabahin-bahin diha sa kedaghan mamodas kapilya. Ay lang na ba pamalit og load. Nya sa pagkaon,
ang ato dinhing panudlanan sa parokya atong kuhaan og tagsa ka litson para aning 5 ka parokya. Nang litson gyud nga dako-dako, maabot og 40 to 50 kilos mo'y atong ihatag sa kada barangay. Nga inyo na lang ang punan sa inyong pagkaon. Aron di san mo magmahay nga wa gyud mo'y wa gyud mo'y malitso nya, simbako lang. Og magdasan mo tag sa kalitson kada kapilya di tag na po mo kalitson diha. Aw labing minus tag uno mo kalitson. Di ba? Naghan kayong pagkaon. Puro lang gud litson, tagura na, ipakaon nagmaayo. Siya ro way atakihon inig humas pista. Onya, inig kagabi na atay live band. Pero ang makaapil ra ani ato man siradaan diha, live band ba? Sayaw-sayaw, minaw tag mga music. Onya, ang makaapil ra ani ang mga mandated organizations, mga working committees, mao'y makaapil. Ang uban, di na mo kaapil. Ang saan man pag-apil, kinahanglan mo mag-daog ticket. So, ang mga organizations, musulti na mo ron tagpila ka tickets, pila mo ka members. Og wa gani ticket, wala mo'y sulod. Pero wa tay pagkaon dito ha. Minaw ragog music. Mora na. Nyag magdasan mo mga inyong finger foods, kaon-kaon, nya nasay ladok-ladok gamay, pwede gihapon. Pero naabi atay mga barangay tanod, na atay mga pulis nga magbantay, maghubog-hubog gani mo didto, papulion dayon mo or ilubong mong buhi diha. Aron di mo kalihok, no? Ilubong mo kutob liog. Habwaon lang mo inighuman na sad sa kaning kuan. Mag-anda man kong lubnganan itong kilid, kalibunan dito sa kilid. Ito mo ilubong ko tubliog, kaysa magsamok-samok mo, niya inighuman na, kuwaon lang sad mo, na buhian mo, ikahuman na. Kutob na diha sa alas 11 or alas 11:30 gabi. Mamahuway na ta kay inig ka Domingo, Bendita sa Lukay. Natay prosesyon sa Bendita sa Lukay. Gamayng prosesyon, gikan diha, tuyok, ana niya, padong dinhi. Adto lang ta mag-celebrate dito. Ang main nato nga misa sa Bendita sa Lukay alas 7 sa buntag. So alas 6:30 na atay ritual dito. Adto dito binditahan ang mga lukay. So kamong mo appeal sa main nga Bendita sa Lukay nga celebration, anhi mo og alas 6 or alas 6:30 adto dito sa may atong parkingan. Nga adto ta dito magbindita, mo prosesyon ta dinhi, anhi dinhi ang misa sa simbahan. Ipanabi na nadaan kung gusto mong moapil. So usbon ako ang atong nahalin sa SUSBF para sa atong fiesta o sa Holy Week celebrations nga budget ning abot na og 6,261 slots ang atong halin. Pakpak og usab. Salamat kayo. Nya tag 500 man ni per slot, napay 1,739 slots. Pwede pa mo makapalit ani. Hangtod karong mahuman, mahurot, sunod simana. Unya, ang DOPS nga para sa atong projects, 1,267 na ang atong halin. Pakpak gihapon. Tag 1,000 man ni per slot, napay 52,733 slots para na ni sa atong kahumanan sa atong tanang projects. So dako pa kay mo kahigayunan nga malangit. Digin mo mutuo basta ingon ana na akong hisgutan, no? Sige, manindog na ta. Pag-ampo alang sa mga halad sa kapistahan ni San Vicente Ferrer. Labing gamahanan og mahigugmaong amahan, tuburan sa tanang kinabuhi, grasya o gahom, nagpatalinghog ka kanunay sa pangaliya sa imong katawhan. Busa, panalangini ang tanan nga nagaampo kanimo pinaagi sa paghalad niining kapistahan ni San Vicente Ferrer, among patron. Dawata ang tanan nga mga pangamuyo sa nanaghalad niining maong kapistahan karong tuiga, ang nahisulat dinhi og sa mga pamisa, og ang anaa lamang sa sulod sa ilang mga kasing-kasing, ilabi na ang mga grasya
nga makahatag kanila og tinuod nga kalipay ug kasanto sa kinabuhi. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa uban ni San Vicente Ferrer atong padayonon ang pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Musunod ang veneration. Nagdilaab nga magwawali, anghel sa Ginoo, propeta sa hukom, inarmasan og trumpeta, nga nagpukaw sa katawhan, sa pagbasol sa sala ug sa pagtuo sa Dios nun nga gahom. Dalangpan sa katawhan, mahigugmaon sa kabus, magdadasig sa tanan, hingpit imong pagtulunan, bisan yanong pulong lamang, ang tanan nga nakadungog, nahimong saksi sa kamatuuran. Iampo mo kami, O San Vicente Ferrer, Santos Milagroso, larawan sa pagtuo, mag-alampo ikaw, ug manlalaban sa simbahan, sa pagkaput sa misyon sa kahiusan.